Positibo ang pananawan kang LGU San Jose nga makahimo kang duro nga trabaho ang pagbukas kang bago nga call center kag iban pagid nga establishmento sa masunod nga mga binulan. Sa sang ka Facebook post, malipayon na ginanunsyo ni San Jose Mayor Elmer Untaran ang pagbukas kang sang ka bago nga business process outsourcing o kon BPO company sa Banwa. Suno kay San Jose de Buena Vista Municipal Economic Enterprise and Development Officer o kun Mido Darcy Bungay, nakapirma rin kang contract of lease ng LGU kag IXL Solutions Philippines nga magatugro kang trabaho sa mas sobra sang kagatos ka mga taho. Ikarwa sa pinakabahal nga call center nga mag-ooperate sa nasambit nga Banwa. Dugang na ang amo nga BPO company ang mag-ookupar kang second floor kang renovated nga San Jose de Buena Vista Business Park. Pahayag pa ni Bungay, padayon kadya ang pag-imbitar ni Mayor Untaran sa mga investors agad nga makatugro kang trabaho o kun obra sa mga residente kag makabulig man sa pagpasanyog pa kang ekonomiya. Para sa The Public Record, Rayan Joy Salvo Villasor, The Kinaraya Chronicle.